Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga Di anak. na ko kalimutan sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Ayaw kalimot, kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Until Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris Cagayan de Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang mo rin. So, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbato ni nga libro. Makita ni mo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siyang anak. Ug ang usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha usab mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan og muhaom nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Og ang sunod mga kaigsunan, aron do na mo'y compilation kanang wa mo'y access sa YouTube. DVD na lang. Ang device service nga wali akong gi-compile mga kaigsunan. Niya din Og ang katapusan nga gusto ni promote mo ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikod. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Media Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Midweek Prayer sa Tibok Kalibutan. Ang atong ACS Media Ministry, Cagayan de Oro City, makigkaubang kaninyo ni pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mao kini panahon nga atong igasaysay ang nahanay nga topiko sa leksyon nga gikan sa Sabbath School Department sa General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan ug bugto nga Dios nga nagbuhat sa tanan ng mga butang sa tibok ng universo. Salamat kay ikaw may gugmaon, maluluyon o mapinasayloon. O Ginoong Hesus, salamat sa imong kamatayon sa Kalbaryo sa krus nga naghilo sa among mga sala. Karon, balang Espiritu ikaw, magadanag sa among una aron among masabtan ang imong mga pulong. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Manluluwas. Amen. Magkaigsunan ang atong topiko karon, ang kahayag nagadanag diha sa kangitngit. Lesson number 3 sa quarter 2, April 13 to April 19. Ang atong teksto na iyon, og si Jesus mingon ngadto kanila, ang kahayag makig-uban kaninyo dining pipila lamang ka mga panahon. Busa, lakaw kamo samtang anap ang kahayag, aron kamo dili maabtan sa kangitngit. Kaya ang tao nga magalakaw diha sa kangitngit, wala siya makahibalo kung asa siya paingon. Juan 12:35. Ang libro sa pinadayag, adunay duha ka mga
nagrepresentar sa mga mananap may tungod sa yawa. Ang usa na maong dragon, ang ikaduha na maong bitin, pinadayag 12:9. Si Satanas ingon nga dragon, gusto niya nga iyang bungkagon ang mga katawhan sa Dios. Si Satanas ingon nga bitin, gusto niyang tintalon ng tao pinaagi sa mga lipat-lipat, pinaagi sa mga baka. Si Satanas ingon nga dragon, iyang gihulhugan, gipadasig niya ang gobyerno sa Roma, nga patyon ang linibo-minilyon ka mga tao nga nagdumili sa pagsimba sa Diyos-Diyos sa mga Romanhon. Kaya ang mga Romanhon, gusto nila nga mahunong ang pagtubo sa Kristiyanismo apan sila napakyas. Sa nisamot ang pag-atake sa yawa sa mga katawhan sa Diyos, nisamot ang pagtubo sa gidaganon sa mga katawhan sa Diyos. Busa si Satanas nangitag laing pamagi. Kaniadto siya mo atake sa simbahan, karon misulod siya sa simbahan. Nagpadala siya mga tao nga gipabautismuhan, nga wa gyud makasabot unsay kamatuoran sa Biblia. Kini nga mga tao nga mo'y gipasulod sa yawa, nga wa gyud kahanaw-hanaw sa Biblia, nga nahimong membro sa simbahan, mo na yung gigamit sa yawa sa pagdala og mga bakak nga mga pagtulunan nga mo'y nagkapagubot sa tibok nga iglesia. Apan ang Diyos nakigkauban sa iglesia, bisan pa man sa mangitngit nga kapanahonan nga midagsang ang mga bakak nga pagtulunan nga nakasulod sa simbahan. Si Ginoong Hesus ug ang yawa kanunay managkaatbang. Si Ginoong Hesus mao ang kamatuoran, samtang ang yawa mao ang bakak. Matag kamatuoran gikan ni Ginoong Hesus. Og ano na kini matag kamatuoran, do na kini counter kaatbang nga bakak gikan sa yawa. Mao nga nagyon si Ginoong Hesus ngadto kanila. Ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa akong Amahan gawas pinaagi kanako. Juan 14:6. Nagpadayon siya sa Juan 8:44. Kamo ang inyong amahan mo ang yawa. Kay ang yawa mao man ang amahan sa mga bakak. Nagabuhat kamo sa kabubuton sa inyong amahan. Kay siya mamumuno gikan pa sa sinugdanan. Wala siya magdalas kamatuoran. Tungod kay kamatuoran wala da kaniya. O kung siya mamakak, siya nagsulti siyang kagulingon nga kagustuhan. Kay siya mo man ang bakak, amahan sa tanang mga bakakon. So mga kaigsunan mo niya ang hulagway, may tungod ni Satanas. Gani si Satanas nagmalampuson sa pagkabig kang iba ug iyang gibakakan kini. Kay ang bitin nagingon ngadto sa babae, dili ikaw gayud mamatay kung mukaon ka niining maong bunga sa kahoy. Genesis 3:4. Ang yawa kanunay baliktaron. Unsang gisulti, pauyo ng gamay dahil baliktaron sa katapusan. Mo ni ang iyang lipat-lipat ng mga pamagi. Busa si Satanas, nagapakita dinhi nga di ay siya usab mugamit sa mga sinultian sa Biblia. Mo kini ang dako nga bakak sa yawa. Mugamit siya Biblia apan dili kinatibuk-an nga kamatuoran. Aron iyang ipakita nga kini gikapod sa Biblia. Kay si Satanas na ibalo nga ang Biblia nagsulti sa kamatuoran o ang Biblia nagpakita kung unsa kamalipat-lipaton ang yawa o unsa kabakakon. Busa, ang tao nga nagabasa sa Biblia dili malimbungan sa mga lipat-lipat sa yawa. Ang manluluwa siyang kagalingon nagamit og Biblia. Pagpadayag sa kamatuoran nga siya nagmadaugon batok sa yawa.
matag atake sa yawa, si Hesus mitubag ug mingon, ang Biblia nag-ingon, nasulat na, mo kini igsoon ang gamhanan nga tubag gikan sa Biblia. Ang Biblia nahimo kining taming panagang ni Hesus. Si Satanas magakontrolar sa mga tao nga dili magatuon sa Biblia. Kay sila mo dawat man mga kaigsunan sa pagkontrolar sa yawa. Mahinungdan nga sila midawat sa pagdumala sa Papa sa Roma. Wa may basa-basa sa Biblia. Ang Biblia nagasugo kanato sa pagsimba sa matuod nga Diyos. Dili sa tao. Apan si Satanas nangitag pamagi nga pugna niya ang mga tao nga dili makahibalo sa kamaturan sa Biblia. Si Satanas dugay ng mapanahon iyang gitaguan ang Biblia ang kamaturan gikan sa mga tao. Hinungdan nga ang Roman Catholic nga simbahan misunod sa pamaagi sa yawa nga did-an ang mga tao sa Biblia. Giratos ka mga tuig ang Catholic Church nagdumili nga ang mga tao makabasag Biblia. Dili sila gusto ang maong simbahan nga ang tao doon na iyang kaugalingong kopya. Mo na yung style sa yawa, mga kaigsunan. Sa Great Controversy, page 51, nag-iwan si Ellen White. Ang Catholic nga mga leader sa reliyon o mga sacerdote nagtudlo sa mga butang nga wala isulti sa Biblia. Nagsulti sila nga ang Papa maong gipili nga hari sa Dios dinhi sa yuta. O gidawat kini sa mga tao nga ang Papa maong ulo sa iglesia o sa panggobyerno. Gidawat kini, mga kaigsunan. Sa pagkadto ni Pablo, sa pagpangabudlay niya sa misyonary sa Miletus, nakasugat siya sa mga leaders didto sa Ephesus. Leaders simbahan. Busa iyang gipasidanan nga magbantay kamo kani ay kaaway. Mag-amping kamo sa inyong kaugalingon. Labi na sa mga panon nga gipiyalda kanimo. Di nang balang espiritu naghimo kanimo nga ikaw magtatanaw kanila sa pag-amuma sa iglesia sa Dios nga kinsa kini giangkon pinaagi siyang dugo. Juan buhat 20:28. Nagpadayon siya. Aniya ang unang kaaway nga gisgutan ni Apostol Pablo. Nasayod ako nga tapos ako mabiya kaninyo adunay mabangis nga mga lubo nga moana diha kaninyo nga wagyo sa luan sa maong nga panon. Kini igsoon mga kaaway kini sa gawas sa iglesia. Pagbantay mo kay dahil musulod kaninyo. So tagagawas kini. Wala madugay si Pablo mibiya. Ug unya iyan ang gipasidan kini. Og nahitabo ang iyang gipasidan. Kay sa 1st century 1 to 180 ug sa 2nd century 101 to 200 ang Romanhon nga simbahan may atake sa pagtulunan sa matuod nga mga Kristohanon. Ang mga Kristohano nagdumilay sa pagsimba sa hari sa Roma o sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos sa Roma. Busa ang mga Romanhon, gibanlod ang mga Kristohanon sa bilangguan, gipagsunog nga mga buhi. Mao kato ang kaaway gikan sa gawas. Apanay kaaway nga naberto nga gikan sa sulod. Og dihara kaninyo sa inyong kaugalingon, sa inyong taliwala, adunay mutindog. So dili na tagagawas, tagasulod na ni. Og magasultig mga binalitad nga mga butang. Aron pagdani sa mga tinunan nga daghan. Buhat 20:30. Kini mo'y kaaway gikan sa gawas sa sulod sa iglesia. Ang mga tao magdala sa mga bakak nga pagtununan nga ni sa sulod sa iglesia. Sa ikapat nga century,
301 to 400. Okay, kalima nga century, 401 to 500. Ang mga leader sa simbahan, ilan ang gimixkla ang mga bakak nga pagtulunan. Gisagol sa Biblia, aron pagdani sa mga tao. Busa ang mga bakakon nga magtutudlo. Sa panahon ni Pablo nagtudlo, nga dili na kinahanglan magtumampas kasuguan sa Dios. Di na kinahanglan. Ugon niya ang mga larawan, mga kaigsunan. Tanawara, ang larawan paborito kini nga ginasimba sa mga pagano. Aron nga madani ang pagano, adunay gibutang ang larawan sa mga simbahan. Ugon niya ang larawan, dili na mananap. Dili na mga Diyosa, wala na. Mga santos na, mga santa na ang mga pangalan. Pero larawan lang yapon. Ingunini ang lipat-lipat nga gibuhat sa yawa. Ugon niya, wala madugay, gilisan ang adlog papulay nga Sabado ngadto sa Domingo. Kay matod pa nila, mga kaigsunan, aron madani kining mga pagano, di na tag Sabado, Domingo na. Nga naman, kay paborito gyud nila ang pagsimba sa adlaw. Busa, atungan lan ang lahi nga adlaw nga Sunday, adlaw sa adlaw. Aron ang mga tao nga nagsimbag adlaw, mawadani sila pagkakristohanon. Grabe igsoon ang gibuhat nini nga simbahan. So kung imong tanahon, murag ang adlaw nga Domingo ang ipapawlay, murag pagtulunan kristohanon. Nga naman, nagsimba ta sa adlaw nga Domingo, kay atong gisaulog ang pagkabanaw ni Jesus. Kita mo na igsoon? Wala man ta maglalis nga nabanaw si Jesus sa adlaw Domingo, correct man na. Pero dili mabasa sa balaang kasulatan nga kining adlaw na himong balaan kay nabanaw si Jesus. No, wala mga kaigsunan. Apan makasusubo. Majority sa mga super majority sa mga Kristohanon, Domingo ang ibantayan nga adlaw. Ang Biblia mo ang pulong sa Dios. Nga nagat pakita kanato sa iyang plano